Naroon ko na mukaon diretso. Gwen! Gwen! Bata na yung taon dong. Ginoo ko nimo dong. Naunsa naman taon ka din ha. Maglaog ng baboy. Ug na kayo. Ay pa, mama. Ay, tugon. Mga ito. Yung sa ba oras nakatulog gabi eh. Ulam niya kayo. Lamig itulog. Pugnaw kayo. Di mo pamuko. Saba kayo sa buntag. Yaw-yaw. Uy, ginoo ko ni bataan ni pagbata na din ba naunsa man kaoy na pong may baboy laugan mo kung ka mamata diha. Ay, ang ina ako na pong palawgon na naron. Ay, nagluto pa ta dire sayo kayo. Luto na to dire nagtimpla kape ka mo diha tulog-tulog paghapon mo. Ay, itulog na. Giunan-unan sila. Uy, naunsa naman ni bataan ni. Bago na kay Bago law. na, ikaw. Bago na. Lagi ko na nga na dito. Bago na ha kay law ito baboy na. Gina. Muka, gina ni katugon kayo ko ba? Sa amo kayo, di pa mukaw. Ayaw kayo, may pangatulog, ilang lagot. Muka, gina, di pa mukaw eh. Bakit, gutom ba ko? Gutom kayo. Ay, tama, tama. Ang dali, nainukad sa lamisa. Magpa isa ka bukti na pa. Taon sa siguro ko eh. Sabi nila, dito ay napahinukad. Tanawa raw ako pang mata, mabok ka umi ako na. Ako may subak ng pinapaway, naunsa may mo nang gibuko na guro. Ah, gutom, gani ko nung, kaon gani ko. Kuangan ni mo, oy, gulay ko, hurot gulay, kay subak ko lang ako, naunsa man yung bataan ni Ah, nauna naman gutom na. kaon. Gutom na kayo man. Paabot ako ng gulay. Gutom? Mo pag ipagbata nimo, igutom na ka? Unsan man taon ka, oy, kaon naman yung huna-huna. Unsa man si mama eh, magyawyaw man yung mukhaon man ta. Wala magkuhan eh. Alam ni ko magyawyaw, nga isubak man ako sa gulay ni Tanopay, yung naghurot og kaon ha. Ah, bahala ka dira eh, basta kay kaon jud ko diri ah. A few moments later. Ma! Asa man ako hinukan ng kanang dinama? Wala man! Ay, gikaon na sila ko yung ng taon, kabalo ka na kaon na ibantayan, dugay pa magbangon, kaon pag mata, kaon diretso. Sa man ay, miss. Naghukad kitag sayo, kay pamukaon tag sayo, kay natay trabaho. Kaon, dili kuya. Ay, kabalo na kanan mo si mong kuya. Wala joy, nabaguan na mong kuya, kaon na yung huna. Ah, sa niya eh, bisog na kayo ko bro. Patubon jud kayo ko lang matulog pa ba? Sige pamukaw si mama, ulan ulan. Hindi jud kayo tulog. Ikaw balik, bahala na si mama dira eh. Sus, Diyos ko, ang baboy, yung man taon nilawgan. Pag yung naliguan, naunsa naman taon ni taon ani, wala naman ni kaliguan ng baboy. Ako na po mapakauna ni Ron, naunsa naman ni trabahoan ni. Diya sa kabuya, kan kuha sa kablawg ni mo. Ni taonaan ni oh. Buta ito magkaon, di balik itong tulog. Ito may baboy ni taonaan ni, itong baboy kay mapuslan pa magbaligya. Uy, ginoo ko ni mo, Winwen. Mukha ito ng tao. Sa ni mama, magbaboy. Pag na siguro na sa baboy eh, yaw yaw, magmukaon ka, meron magita ng anak. Mas anak ko man siguro niyang baboy. Bangon na lang po eh. Kaluoy pag sa baboy, udto na lang o pagkaon o pag kaligo. Unsa naman trabahoan ni? Ay! Nagkunsa man ka diha? Paboy-baboy. Kigingnan mo ko nimo kaganina nga mura kog baboy. Nya gigutom man pug ko. Nya kabalo man ko nga manglawg ka, di na ako diriya sa baboy. Ambot na gyud nimo tawana ka, naglabad na jud ko ulo nimo, wa man siya kay buot oy.